Ang Ginoo manaakanin niyo. Pagbasa gikan sa santos nga Ebanghelyo sumala ni San Lucas. Human makasulti si Jesus, may usa ka babae nga mituwaw taliwala sa pundok sa mga tao ug miingon kaniya, bulahan ang babae nga mao'y nagsabak ug nagpasuso kanimo. Apan si Jesus mitubag, bulahan hinoon sila nga namati sa pulong sa Dios ug nagtuman niini. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Alihog magpabiling manindog. Mga igsoon diha ni Kristo, ginkalipay nato ang panagtigom karong buntaga, daghan nato nagmata mga alas dos aron maka landaw sugat 2013 o karong teknaa o bani atong tinahod Most Reverend Antonio Raniola, Monsignor Boy Elesna o atong mga igsoon kaparian paghalad nining misa kauman sa sugat. Una sa tanan, gusto nato i-congratulate o pasalamatan tanan nga dunay bahin sa successful kaayo. Nalingaw kita o nakapamalandong sugat 2013. Makaingon kita nga kining nindot nga production mahimo nga bahin sa atong kasaulugan, sa atong selebrasyon. Kay tungod niini, dunay summary sa Semana Santa. Gisugdan pagsulod ni Jesus sa Jerusalem, triumphal entry, Domingo de Ramos, o nagtapos Domingo sa pagkabanhaw. Nindot kaayo o nato nga nakalantaw maong suga 2013 bahin na kini sa atong pamalandong karong adlawa. O I repeat, congratulations o thank you very much sa tanan nga bahin sa atong production cast o tanan nga naningkamot aron maong nga sugat nga production mahinungdanon memorable o malipayon para natong tanan. Mga igsoon, matud pa ni Papa Benedicto ang atong Papa nga nag-resign. No? Ingon niya, nag-give up sa pagka-Papa. Ingon niya, salamat nga sa atong simbahan, doon na kita'y taas nga panahon pagpamalandong sa misteryo sa pagkabanhaw. After Jesus rose from the dead, doon na pa'y 40 kaadlaw, sano siya magkayab sa langit, o another 10 days sa iya pagpadala sa Espiritu Santo, kining tanan bahin sa
Easter season, kay daghan kaayo nga mga misteryo og mensahe nga gipadangat nato sa atong simbahan. Karong buntaga, kahuman sa sugat, ang akong lipot nga pamalandong mao ang atong Salmo Responsorio. Kini ang adlaw nga gibuhat sa Ginoo, magsadya kita og maglipay. Maulaanay, no, magsadya kita kag maglipay. Mao nga sa ngalan sa atong archdiocese, una sa tanan, gusto kay padangat ninyo ang greetings nga angay ipadangat nato sa usag-usa, Happy Easter. Magsadya kita. Sa Ebanghelyo, nadungog nato ni Ebanghelyo, painamdam nato sa papel ni Maria. Matuod pa sa Salmo, ang nagpugas sa luha, mag-ani sa kalipay. Kung atong pamalandungan, si Maria nga mo nagsaba kay Jesus o nagpadako niya, nagkita niya diha sa iyang ministeryo, sa iyang pagwali, sa iyang pagbuhat, daghang maayong mga butang. O kung atong tanawon, nindot nga presentation sa sugat, pagkita niya kay Jesus, gilansang sa krus, gipatay. Makaingon kita, any mother o sa kinahan, makatangis, magnguy-nguy, sama sa pagnguy-nguy ni Maria. Ang nagpugas sa luha, mag-ani sa kalipay. Ang sculpture nga Pietà, diha, gikarga ni Maria ang patay nga nalawas ni Jesus. Usa sa labi kanindot nga pagpakita kasing-kasing sa inahan, naglantaw, nagtangis sa patay nga lawas sa iyang anak. Mao kini ang sentro sa Biyernes Santo o Sabado Santo. Ang kasubo sa usa ka inahan, ang kasubo sa mga apostoles, ang kasubo sa unang mga Kristiyano tungod kay gipatay si Jesus. Pero mga igsuon, karong buntaga, naglipay kita, magsadya kita og maglipay tungod kay si Jesus na banhaw. Ang tema sa atong ebanghelyo og kasaulogan, kuyog kita kay Maria, pagsadya og paglipay. Kay ang katapusang pulong, dili iya sa kamatayon, pero pulong sa kinabuhi. Kita nga naglantaw sa sugat 2013, makaingon, nindot kining yawaa magtawa, no? Ang devil, kusog kayo magtawa, pero matod pa ni Papa Benedicto, no? Bahin sa Easter celebration, Risus Pascalis, no? The Easter laughter, tungod kay ang katapusang tawa, dili iya sa yawa, pero iya ni Mama Mary. The last smile, the last laugh, no? Iya sa mga magtutuo. Permina ko giotro, nindot pagkaingon sa Tagalog, no? Atin ang huling halakhak. Maukini ang kamaturan sa Easter, nalipay kita, magsadya kita og maglipay, tungod kay gibanhaw sa Dios si Kristo iyang anak. Mga igsuon, kaniadto dunay kultura. Kung Easter, ilag encourage ang pare, labi na sa sermon, to say a joke, no? Dunay mga joke aron mag-smile ang mga tao, no? Para nako di na kinanglan mag-joke pa ko, no? Kay kamutan na naka-smile naman, no? Nganong nga dili kita mag-smile kay si Jesus na banhaw. Og ang iyang pagkabanhaw nagdala daghan og nindot kayong kahulugan. Matud pa ni St. Thomas, usa sa mga alamon nga teologo, ingon niya, si Jesus namatay in the afternoon og gilubong duol na sa kagabihon. Painumdum nga mao kini, no?
ang natabo, pero nabanhaw siya sa kabuntagon. Painamdom na to, tanan, ang kangit-ngit sa sala, ang kangit-ngit sa kamatayon, natapos na. Og ang kabuntagon, ang lamdag sa bagong kinabuhi, gidala sa pagkabanhaw ni Kristo. Magsadya kita og maglipay tungod kay ang pagkabanhaw ni Kristo nagdala og kahulugan sa atong kinabuhi. Ang atong kinabuhi dili na hangtod sa lubnganan, pero ang atong kinabuhi hangtod sa kahangturan. Kung atong pamalandungan dili kita takos, pero tungod sa kadako sa gugma sa Dios, ang bagong kinabuhi ni Kristo nagdala nato bagong kinabuhi. Karong tuig-a-tuig sa pagtuo gipahinumdom nato, kung ang kita may pagtuo, kubuksan nato ang atong kasing-kasing diha sa gugma sa Dios. Kining pagtuo mao'y magdawat alang nato tanan sa bagong kinabuhi diha sa bunyag. Atong baguhon gihapon karong adlawa, diha sa bunyag kita yano ordinaryong tawo na himong mga anak sa Dios. Kung si Kristo anak sa Dios, pinaagi ni Kristo kita nga nato niya mahimo gihapon mga anak sa Dios. In Jesus we have all become children of God. Matod pa unta, only Jesus can claim to be the child, the son of God, the Father. Pero kita nga natuo niya makaingon o kamatuoran sa atong pag-ampo, makaingon kita, amahan namo. We call God Father kay mao kini ang kamatuoran. Magsadya kita o maglipay kay matod pa. Proyba nga ang pagkabanhaw ni Kristo, dili lamang iyaha, pero atong tanan nga natuon niya. Proyba ang atong mga santos. Salamat sa Dios. Naglabay ang Oktubre 21, gikanunay San Pedro Kalungsod. Salamat sa Dios, 25 years ago, gikanunay San Lorenzo Ruiz. Ampo kita sundan pa mga Pilipino nga hatagan pagpasadungog sa altar sama sa atong gipropos karon atong Arsobispo Chufilo Kamumot ug iba pa nga mga Pilipino. Pero ang punto, dili lamang sila kitang tanan. Kahapog ingon nako sa akong sermon, nindot pamalandungan nga tungod kay kita pinaagi sa pagkabanaw ni Kristo na himong anak sa Dios, pag-abot sa panahon dito sa puloyan sa amahan, makaingon kita kay Mama Mary, Mama Mary, suga 2013, nagpamalandong kami sa imong pagnguy-nguy, imong pagtangis, pero naka-smile kami sa eksena sa pagkabanhaw. Karon dini sa langit, nindot tanawon mag-ulo istorya na ta. No? Nindot pamalandungan kamo, nga doko kayong debosyon kay San Vicente Ferrer. Makaingon, San Vicente Ferrer, usahay, mangadto pa kami sa Bugo, no, para magdebosyon nimo karon makaistorya na ta. Nindot pamalandungan kamo nga may debosyon kay Señor San Jose. Makaingon, Señor San Jose, usahay, mangadto kami Mandawi, pero karon makaistorya na ta. Nindot pamalandungan kamo nga may debosyon kay Saint Teresa. Maingon, Saint Teresa, pagbisita sa imong relix, no, ay kikadaghang mga tawo, pero ngadto gid mi kay doon na kami debosyon nimo karon dinhi sa langit makaistorya kita, no. Nindot pamalandungan, dili lamang sila, pero kitang tanan tungod sa pagkabanhaw ni Kristo gipasalig ang atong pagtuo hangtod sa kahangturan ang saad sa Dios. Atong pasalamatan ang Ginoo nga sa pagkadako sa iyang gugma, dili tungod sa hustisya, pero tungod sa gugma sa Dios, sa pagkadako sa gisaad kalipay para nato tanan.
mga igsuon giingon nako, daghan pang mga inadlaw padayon nato pamalandungan ang mensahe sa nabanhaw nga Kristo. Pero karong adlaw, it is enough just to say, together with Mama Mary, unta ang atong mga luha, ato ng pahiran, o kita magsadya o maglipay tungod kay si Kristo na banhaw o dala niya bagong kinabuhi, bagong paglaom o unta para nato, bagong paningkamot, pagsunod niya sa kinabuhi ngaway katubtuban. Kanyong tanan usbon ako sa ngaan sa atong diocese. Happy Easter, and may Jesus bless us all with new life, joy, paglaom, dugang pagsalig niya. Amen. Mga hinigugma diha ni Kristo, pinaagi sa misteryo sa Pasko sa pagkabanhaw, kita usab gilubong uban ni Kristo, pinaagi sa bunyag, aron mabanhaw uban kaniya, ngadto sa bagong kinabuhi. Karon nga natapos na nato ang pagsaulog sa Kwaresma, baguhon nato ang mga saad nga atong gihimo sa adlaw sa atong kagalingong bunyag. Kanusa gisalikway nato si Satanas, ug misaad kita pagalagad nga makanunayon sa Dios dinha sayang santos nga simbahang Katoliko. Ug busa, nagsalikway ba kamo kang Satanas? Tubag. Nagsalikway ako. Ug sa tananiyang mga buhat? Tubag. Nagsalikway ako. Ug sa tananiyang mga haylo? Nagsalikway ako. Nagatuo ba kamo sa Dios nga mahan nga makagagahom sa tanan magbabuhat sa langit ug yuta? Nagatuo ba kamo kang Jesucristo ang iyang bugtong anak atong Ginoo, gianak ni Maria nga Birhen, gilansang sa krus na matay o gilubong, nabanaw gikan sa mga minatay, o karon nagalingko sa tuo sa Amahan? Nagatuo ba kamo sa Espiritu Santo, sa santos nga simbahang Katoliko, sa kabitan sa mga santos, sa pasaylo sa mga sala, sa pagkabanaw sa lawas, o sa kinabuhing dayon? Ang Diyos ang gamhanang amahan sa atong Ginoong Jesucristo. Mihatag ka natog bagong pagkatawo, pinaagi sa tubig o sa Espiritu Santo, o mipasaylo sa tanan natong mga sala. Pantayan, unta kita niya, aron magmakunanayon kita sa atong Ginoong Jesucristo, hangtod sa kahangturan. Alang kanatong tanan, nga ang kalipay nga naangko ni Maria sa pagkabanaw sa iyang anak, magpahingkod unta sa pagtuo o magahugpong kanato sa kalinaw ni Kristo, magampo kita sa Ginoo. Patalinghugi kami, Ginoo. Alang sa Santo Papa Francisco, nga sama kang San Pedro, magpadayon siya sa pagpangulo sa simbahan, diha sa pagsaksi sa malipayong kamatuuran sa pagkabanhaw, magampo kita sa Ginoo. Alang sa tanan nga nagtahan sa tibuok nilang kinabuhi ngadto sa Dios, nga sa kanunay pangitao nila ang mga butang nga atua sa langit o sa ingon, mamahimo sila mga saksi ni Kristo dinhi sa kalibutan. Magampo kita sa Ginoo. Alang kanila nga sa dili makiangayong paagi nahikawan sa ilang kagawasan nga ang misteryo sa pagkabanhaw ni Kristo, magbag-o sa ilang gilauman nga kagawasan. Magampo kita sa Ginoo. Alang kanato ang banay sa Dios nga nagapundok karon dinhi diha sa kalipay sa pagkabanhaw, nga magsaksi kita sa nabanghaw Kristo,
ug nagmatuod niini diha sa atong pagkinabuhi. Magampo kita sa Ginoo. Alang kanilang nangamatay na, nga mabanhaw na sila ngadto sa walay katapusang kinabuhi, uban ni Kristo, magampo kita sa Ginoo. Magkagagahom nga mahan, ang imong hinigugmang anak na banhaw gikan sa mga patay, sumala sa iyang gisaad kanamo. Sa kalinaw ug sa kalipay, among ibayaw karon kanimo ang among mga pag-ampo. Pinagi sa maugihapong nabanhawang Ginoo nga buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Amen. Ang gahom sa Espiritu Santo nga nagbalaan kang Maria, ang inahan sa imong anak,
magsantos unta nining mga gasa sa Pasko sa pagkabanaw nga among gihalat nining altar pinagi ni Kristo among Ginoo. Ang Ginoo manaa kaninyo. Ipayaw ang inyong mga kasing-kasing. Magpasalamat kita sa Ginoong atong Diyos. Santos nga mahan, Diyos nga tunhay ug makagagahom sa tanan, angay ug matarong kayod nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit. Sa pagkabanaw sa imong Kristo, gipuno mo ang bulahang Birhen Maria sa talagsaong kalipay ug sa katingalahang pagi, gibayaw mo ang iyang pagtuo. Diha sa pagtuo nanamkon siya sa imong anak. Diha sa pagtuo nagpabot siya sa pagkabanhaw ni Kristo. Sa himsog nga pagtuo, naghulat siya sa adlaw, sa kahayag o kinabuhi, kanusa ang tibuo kalibutan magmaya. Human mahanaw ang gabi sa kamatayon o ang kabugason. Magpuno sa nakahimugso nga simbahan sa kalipay sa dali nga pagsugat sa iyang way kamatayong Ginoo. Ug busa uban sa mga kasing-kasing nga puno sa kalipay sa Pasko sa pagkabanhaw, duyog kami sa mga anghel karon ug sa tanang adlaw sa among kinabuhi sa pag-awit sa imong himaya diha sa usa ka awit sa way hunong nga pagdayeg. Santos gayud ikaw, O Ginoo, ang tuburan sa tanang kasantos, ipadalangin mong Espiritu, aron pagsantos niining mga gasa, aron may mo kinialang kanamo, nga lawas ug dugo ni Hesu Kristo among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon, may kuwa siya og pan, may pasalamat kanimo, may pikas og miyatag nini,
ngadto sa iyang mga tinunan ug mingon, dawata kini ninyo nga tanan og kan-a, kay kini mawang akong lawas ngay tugyan alang ka ninyo. Sa samang pagi tapos ang panihapon, may kuha siya sa kalis, may pasalamat kanimo pag-usap, may hatag nini ngadto sa iyang mga tinunan ug mingon, dawata kini ug panginom kamo nga tanan gikan nini, kay kini mo ang kalis sa akong dugo sa bagog tunay nga kasabutan, ang dugo ngay ulalang kaninyo o galang sa tanang mga tawo aron ang mga sala mapasaylo, buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Sige pa. Si Kristo na banhaw, si Kristo mabalikan. Aron paghandom sa kamatayon ug pagkabanhaw ni Jesu-Kristo, naghalad kami kanimo amahan nining pan sa kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay mo kaming giisip nga ngayan nga muatubang ug mualagad kanimo. Himuha nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo magkaiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himuha nga mahimpi kami diha sa gugma uban ni Francisco among Papa, ni Jose among Obispo, tanang mga obispo ug mga pari. Hinumdumi hinumdumi usab ang among mga igsoon nga nangamatay, malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dada silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluyi kaming tanan, himuha kaming angayan nga makaambit sa kinabuhin tunhay. Uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban sa mga apostolis, uban nila ni San Vitalis, San Lorenzo Ruiz, San Pedro Calungsod, Beato Juan Pablo II, o sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan, o ban kanila, amo ikaw nga daigon, o amo ikaw nga himayaon, pinaagi ni Jesu Kristo, imong anak. Pinaagi kaniya, o ban kaniyog diha kaniya, giyatagan na kanimo makagagahom nga amahan, diha sa kayo sa Espiritu Santo, ang tanang dungog og himaya, hangtod sa kahangturan. Amen. Amen. Amen.
karon magampo kita samahan atong gamiton ang mga pulong nga gitudlo kanato sa atong manunubos. Ngayon mo kaming luwason sa tanang dautan, hatagi kami sa kalinaw nining panahuna, aron tinabangan sa imong kaluoy, malikay kami kanunay sa sala og may layo sa tanang kasamok, samtang nagapaabot kami nga malaumon sa pagbalik ni Yesu Kristo, among manunubos. Ginoong Hesukristo, nagingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan. Ug sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw ug kayusa, ikaw nga buhi ug hari, hangtod sa kahangturan. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay, manaa kaninyo. Ipakita ta ang pag-inigsunay.
Bagi kami sakalinaw. Kini mao ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Bulahan ang gidapit alang sa paniyapon sa Ginoo. Dara ko ang kalabat kanimo apan pamulong lamang magmayo ko.
Ginoo kining sakramento maligon unta sa pagtuo sa among mga kasing-kasing ang anak ni Maria si Jesucristo nga among gisangyaw nga tinuod nga Dios og tinuod nga tawo. Magdala unta kanamo sa kinabuhing dayon pinaagi sa makaluwas nga gahom sa iyang pagkabanhaw kay siyang Ginoo hangtod sa kahangturan. Mga lingkod sa makadiyot, sa wala pa magsugod kaganiha ang 2013 sugat presentation ganing alas 3 sa kadlawon, ang atong talahurong arsobispo sa Subo, His Excellency Most Reverend Jose Seropia Palma, may komentaryo oban ang garbo o kalipay nga dinhi sa atong katedral sa Subo nga siya ay nangulo, mapasigarbuhon kay siyang nagtanaw labi na gyud sa atong pasada o fasad, ang atong kampanaryo o ang palibot labi na ang mga karaang haligi nga limpyo kaayo. O koneksyon ni ini among ipahibaw nga sukad niya itong atong pagsaulog sa itong 75th o Diamond Jubilee of Cebu as an Archdiocese miadtong Abril 28, 2009 hangtod ron, ikatulo na nato kinipalimpyuhi ang atong fasad, ang atong kampanaryo, ang atong mga karaan nga haligi diha sa atong plaza. O ang katapusan na itong pagpalimpyo ni ini, may gasto og 1,028,500 pesos. O niya itong miaging Domingo, ang atong second collections, may total og 523,481 pesos 75 centavos. O kami, ang mga kauban akong mga pari, dinhi sa itong parukya sa katedral, nga gidestino sa atong arsobispo, mapasalamaton kayo ninyong tanan sa total nga koleksyon nga atong nahimo, og salamat sa pipila ka mga higala, mga pamilya nga higala nato sa parukya sa katedral. Ang balance humanta nakakolekta og 523,481.75 pesos, sila ang mudupa sa nahabilin nga balance. Ug tungod niana, among ipahibaw nga wala na kitay second collections sugod karong Easter Sunday tungod sa maong katuyuan, kay doon naman kitay mga higala nga mao'y mi-pledge na sila'y mohatag sa balansi. Busa sa akong mga kauban din sa parukya, Father Benji Herrera, Father Brian Brigoli, Father Joseph Jojo de Aquino, Father Dave Villaseran, Father Wesley Noel, uban sa mga opisyalis sa Parish Pastoral Council o sa Federation of Parish Chapels na miabag nining atong proyekto, pinangulohan nila ni Brad Nandi Bungkayaw o Sister Baby Rojas, among pasalamat ninyo tanan. Atong pagpakan ang tanan. Op isip atong amahan sa Archdiocese sa Subo, nining atong mahimayaon nga pagsaulog sa Domingo sa pagabanhaw, ang atong talahurong arsobispo sa Subo, His Excellency Most Reverend Jose Seropia Palma, uban ka na mong mga pari dinis sa katedral, uban sa mga opisyalis sa Parish Pastoral Council o Federation of Parish Chapels, magpasalamat sa kinasasasing gayod kanatong tanan na sa usa o sa laing paagi nakatampo sa kalampusan sa tanang liturhikanhong mga tulumanon dinhi sa tung katedral sulod nining Semana Santa 2013. Mga linain o espesyal nga pagpasalamat gikan gihapon sa atong talahulong arsobispo sa Sugbo o kanamong tanan dinhi sa parukya sa katedral. Espesyal o linain nga pagpasalamat to the Cebu City Government
uban ni Mayor Michael Lopez Rama sa Dakay Construction and Development Corporation uban nila ni Engineer Ricky Dakay o Engineer Petrius Dakay ngadto sa tibuok nga cast sa atong Sugat 23 presentations nga gipasundayag sakop sa barkada Batanon Barog Dangpanan sa Barangay Pardo and officials sa Barangay Pardo o banila ni Konsihal Manolita Litang Abarquez and family ngadto sa tanang sakop sa San Diego Dance Company o banila ni Bradval o Sister Buging San Diego o sa Barangay Santo Niño o Barangay Tinago o banila respectively ni Barangay Captain Pancho Ramirez o Barangay Captain Domingo Lopez to the needs and solutions o ban sa banay ni Sir Joy Inario, sa banay ni Sir Dodong o Nena Gulias to the University of the Visayas, to the Cebu City Police Office and CITOM o sa Kabalikat CBCOM 940 o ban ni Mr. Lito Ralios sa amon ng gingon o ban kang Arzobispo Palma o ban kang Bishop Emeritus Auxiliary of Cebu Bishop Antonio Raniola kaninyo tanan ang among kinasingkasing pasalamat ato silang pakpakan ug nining atong misa pontifical kon celebrada uban gihapon sa mga kauban ng mga pari dinhi sa tung parokya sa katedral sa Sugbo pasalamat ngadto nila ni kon celebrate sud ning atong misa pontifical ngadto sa secretary ni Archbishop Jose S. Palma, Father Marl Vincent Balili, ngadto sa atong liturgical MCs, Reverend Father Glenn Guanson, Reverend Father Expedito Torrevillas Jr., sa atong mga diakono, sa atong seminarians, sa atong sakop sa Society of Angel of Peace Community, mga religious brothers and sisters, o ngadto usab sa ato ang San Carlos Seminary College Choir nga gidumala sa atong pinalangga o bantugan kayong musikero Monsignor Rudy Villanueva assisted by Father Benny La Tao o Father John ato sa John Burgos ato sa silang pakpakan. Pasalamat ngadto sa atong Bishop Auxiliary Emeritus of Cebu, His Excellency Bishop Tony Raniola. Og labi na gyud ngadto sa atong amahan sa atong archdiocese nga sud gyud sa tanang tulumanon o kalihukan dinhi sa atong katedral, the seat of the Archbishop of Cebu, no less than ang atong talahurong Arsobispo, His Excellency Most Reverend Jose Seropia Palma. Salamat, Arsobispo. Manindog, paliho. Antes ang katapusang bendisyon, dunay akong hangyo ninyong tanan. Ang akong hangyo inyong prayer, tungod kay ugma, mangadto ako Roma, doon na kami meeting sa International Eucharistic Congress. Makainamdum kamo last year, bulan sa Hunyo, gi-announce ni Pope Benedict nga ang venue year 2016 mao ang Cebu. Pero doon na kami gamay nga concern tungod kay sa among paglantaw dinhi sa Sugbo waog dako nga venue nga maka-accommodate average nga participant daily di na bali ang closing o opening nga bisan half a million okay lang no kay open space pero sa unta closed space 12 to 15,000 wa kita og dako nga venue just the same. Mangayo kami prayer nga sa among meeting kining simanaha i-finalize lagi hapon ang date o ang venue unta Cebu lagi hapon
kay ang last International Eucharistic Congress sa Pilipinas 79 years ago, no, 1930s pa sa Manila. O kung atong tanawon ng rotation, it will take another 30 years o 20 years nga mabalik sa Asia, no guarantee nga sa Philippines, no. So maulagyod unta Cebu kay para nato gift unta sa atong nabanaw nga Ginoo. So kindly pray for that intention. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manalangin unta kaninyo ang Dios nga makakagahom sa tanan nining adlaw sa pagsaulog sa Pasko ug pagkabanhaw ug magmaluluyong manalipod kaninyo sa tanang pag-asdang sa sala. Tubag. Amen. Ug siya nga naguli kaninyo diya sa kinabuhing walay katapusan pinaagi sa pagkabanhaw sa iyang bugtong anak, magtugob unta kaninyo sa mga ganti sa kinabuhing walay kinutuban. Tubag. Ug human sa mga adlaw sa pagpasakit sa Ginoo, sa pagsaulog ninyo sa mga kalipay, sa Pasko, sa pagkabanhaw, makadangat unta kamo nga malipayon pinaagi sa iyang panabang sa mga pangilin nga sa ulugon uban sa mga kalipay nga walay katapusan. Tubag. Amen. Ug ang panalangin sa makagagahom nga Dios, Amahan, ug Anak, ug Espiritu Santo, mokonsad unta diha kaninyo ug magpabilin hangtod sa kahangturan. Tapos na ang misa, dadang kalinaw ni Kristo. Alleluia, alleluia. Salamat sa Diyos. Alleluia, alleluia. Pagpakita sa atong kalipay at aga natong nabanaw ang Ginoo, Mama Mary, masipag pagpakan. Happy Easter.